siya pinakauna na ako nga piece nga nasulat katong time nga Broken Hearted kay ko. That was way back 2016. Gisulat na ako ni siya para sa mga taong wala gipili. Para sa mga taong kaniya piece kay para ni sa mga taong wala gipili, para sa mga taong nigukod pero wala Japon, para sa mga taong gibuhat na ang tanan pero ikaduha ra gyapon siya. So, ang title ni kay Ang Akong Dakong Sala. Katong gibiyaan ko nimo nga walay pananghid, walay panaad nga mobalik, kada gabi ko ato nangutana. Nangutana ko sa akong kagalingon, unsa di ako nabuhat. Kada gabi ko ato naglutok, kinaghuwat, ug nag-ambok ko ni Lord sa imong mga tubag, sa tawag, sa text, or maskin man lang sa mga sulat nga akong gihatag sa imuha. Kada gabi ko ato ni iyak. Ikaw, mura kag bula, ni kalitlag kawala. Bula, nawala. Sakit kayo hunahunahon, balik-balikon ang mga panahon nga kita duha nalipay pa. Laag diri, laag dadto, adto sa asawang tamato. Sa bisan asa mo ato ta, sa bisan asa ta makasakay sa bus, or bisan asa ta makalaag ta dadto so wala sa plano. Kaon diri, kaon dadto, ikaw gigutom, ako gigutom ko sa imong gugma. Sakit kayo una-unaon ang mga butang nga mapahinumdum na ako sa imuha. Sa pagkaon, sa salida, sa kanta, pati ba naman sa pahungot, ikaw ako madumduman. Sakit kayo, nagipangutana pati ka, kung gusto pa ba ka nako. Pero mas nasakitan ko, atong nilakaw ka, palayo, samtang ako, nihangyo nimo, kung pwede pa ba? Pwede pa ba ta? Grabe ang kasakit, nga kinahanglan na ako magpaulan. Magpatunga-tunga sa dalan, nga nagdahong ko, nga unta ikaw mo balik. Inganing gyud siguro ning mahigugmata no? Makabuhat tag mga butang nga abi na to dili na to mabuhat sama nang magpaulan. Nga kanang magpakabisi ka para dili nimo siya madumduman pero siya nagpakabisi sa uban. Ingani jud siguro ning mahigugmata. Mabuta ka sa kamatuuran nga wala ka niya gihigugma. Mabungol ka sa mga tambag sa imong mga amigog amiga. Kay ikaw nagdahom nga lahi siya. Usahay pa man gani atong awayan atong mga friends kay lahi siya. Lahi ang atong paglantaw niya. Pero ang paglantaw sa atong mga friends lahi sad. Ingani siguro yung mahigugma ka. Nga hangtod sa mamanhid ka, na manhid na ka sa kasakit, na maskin pa siguro turukan ka o anesthesia dili na mo effect. Wala na ako nakita nga wala man juday ko ni mo gihigugma. Wala na ako nakita nga ako nagpakatangara. Samtang ako nagpabilin o naghawid sa imong mga saad nga dili ko nimo biyaan. Niingon ka nga dili ka pareha sa uban. Niingon ka nga kaya ko nimong ipaglaban. Kanibot si ako, nituubo dayon, o katong nibiya ka o galit, tuara ang tanga, nasakitan. Sala siguro na ako, nga nito ako nga lahi ka sa uban. Sala siguro na ako,
Nganito ko nga kaya ko nimong ipaglaban. Sala siguro nako. Nganito ko nga gihigugma ko nimo. Sala nako. Nganito ko nga naay ikaw og ako. Sala nako. Akong sala. Akong sala. Akong dakong sala. Akong sala sa kanunay nga nagpahimangno sa ako ang ako nasakitan pa. Akong sala nga sa kanunay mabatian pa japon ako ang kasakit. Akong sala kay gihigugma ti ka. Nga sa akong paghigugma nimo maoy nagpabati sa ako nga buhi pa ko. Hangtod karon nipadayon pa maskin nga wala na ka. Nitindog ko dere karon nga kabalo ko masakitan pa japon ko. Nitindog ko nga basin madasmag pa japon ko. Pero dili na ko madasmag og masamad og mabunog tungod kay wala na ka. Dili na karon man gani nakarealize ko nga dapat mapasalamaton ko nga sa kagamay sa atong panahon naka-feel gyapon ko nga happy ko. Kalipay nga maskin kajut lang. Kalipay nga basin dili tinud-anay. Kalipay nga basin ugma na nakoy makit-an nga lahi nga mupuli nimo ug basin masakit pa siya mo pasakit kun tanimo. Na mas malipay nako karon na maskin imo kong gipasakitan kay kahibalo nako sa akong kaugalingon nga dili na gyud magdugay nga kung ako man gani masakitan pag-usab kahibalo ko dili na ikaw ang hinungdan ini. Daghang salamat.